buntag Sugbo, may buntag Bisaya ug Mindanao, adlaw na po rong Lunes. Second to the last day pa na sumadron 31 pa. So, sumadron way trabaho all National Heroes Day. Kaya pa na katapos ang Lunes 31 man taron. Lunes ron, pizza 24 panimuan sa Agosto 2026. Haskan dali aras panahon in taon Ginoo ko. Naloko na. Ya persige mong kahiya pa na kada birthday ninyo, natiguang nun mong sayo. May butag, Metro Cebu, may butag, Tibok Lalawigan sa Sugbo, hastang mga silingang lalawigan. May buntag na ninyong tanan, mga suki, ugwa po magsuki. Silingang nasod, og di po silingan, good morning, nagyo din tanan. Ito na nga tok pa, paghagok sa mo diya. Unahon kay arita sa laing mga isyo karon taon na kay murag puol na kay pamilya. Labi na gyud kay si Mike Rama nagsinggit-singgit na pod atol sa pagpakigpong nga iya ko nung ipaundang ang impeachment trial ni Vice President Sara. Unya gusto niyang ipasira ang Senado o ang Kongreso kagahapon sirado gyud tinuod lang. Able na pod ron. Ang nalibgan akong Mike Rama o kay abogado man tani. Ganong unsa man ibalik ni mo atong Marcialo? Sira bitaw ng Congress kani adto niya. Marcos naman to ari-hari Marcialo man to niyo. Oh ba? Liboga na ko ni Mike Rama. May gani kay wa magsingit-singit og Uyawa! Pawa! ay, Mike, murabag, di na yun maayo. Abogado, matalis Mike. Eh. Sure, may 5 taon kami, taong igo lang. Naloko na. Igo lang nakakuha ang ka subject sa kuan. Makasabot pa. Ikaw singit-singit man ka na. Unsam taon si Mike Rama. Pawa! Uyawa! Pawa! Ora man ni. Kan si Mike Rama, ganun na kung dul-dul na kuha ka ni. Samtang, arita sa Kapitolyo eh. Si Governor Pampari 4 kagahapon ato sa actually ato ni aging Bernes nagpahibaw na nga gi-extend og laing 45 dias ang pagban sa mga baboy nga gikan sa Negros katong mga lugar diin ang mga giingong virus sa African swine fever. Nagsige pa dito ang Cebu nagpabilin nga wa pa kunoy tapte kay ang provincial veterinarian nga hingan lang Rose Bingkoy perting pagkaliguyan tapulan siguro kay ni bayana. Di man mo tumak. Ona nga matud pa iya kuno nga ningon gobernador kinahanglan nga i-extend og laing 45 dias or mahog na lig 3 ka buwan ang pagdili sa pagpasod og mga baboy gikan sa Negros or ubang mga lugar nga dunay gikatahong kusog kayo ang virus sa African swine fever. Matod pa nga ang giingong problema sa virus wa pa gini makontain tungod kay ang bakuna sa maong kagaw wa pa gyapon mahimo sa mga laking mga scientist. Tamo ni nakapait. Kanya inikahuman sa kuan ani nagsige pa ni matay delikado. So kadetang nga kay atosang replyan si Congressman Roman Ormolo. Dali lang. Sandali lang kay mga tataod kay atom ni pulihan og humas sandali ari na maputas sandugay. Kadiyat. Mau ba? Anyway, gilang naputol gamay da kay ang atong higalang taga Pasig City Congressman mo ni siya mo'y chairman sa Committee on Basic Education mo nang siya mo'y panday na pa ba kay Usbon ni Balaod. Anyway, sige lang. Arita sa Cebu City Hall lapod si Consel Jose Abellanosa gustong ipaimbestigar niya ang taga Ubo, Office of the Building Official o kanin taga Department of Engineering and Public Works tungod sa giingon sa Commission or Audit gipangayo ni mga dokumento gikan sa Commission or Audit or COA ni adto pang 2025 buwan sa Agosto o niya giusban atong buwan sa Marso gipangayo ni mga dokumento ani katong mga plano ani nga hangtod karon nangawala kuno ni
ang kantidad, kinatibok ang kantidad sa mga proyekto, nagkantidad ni 432 million, din matod pang Kunsel Abilino sa kinsay responsable. Ano, ang maong proyekto, panahon pa ni anhing Mayor Edgar Labilla, posible, dayon Rama, katong singgit o yawa pahawa, o ang napuli niyang si Mayor Raymond Alvin Garcia. Mao ni ang gingong posible nga wala ko ang mga dokumento na nangipangayo sa COA or Commission or Audit. Pastampay. Dito sa Danau, di ay maestrang hingan lag sinet. Di na ako butangan lag pilido. Kaya ba na gawas mo na yung pilido ni. Pero, al maestra ni, matay, hingon ni principal. Nga iyang gitunglo, iyang gihulga, ang tigpamutmot ni Presidente Marcos nga si Claire Castro. Matod pa niya nga. Ay, tagunog matay. Matod pa. Si Claire Castro sa iyang vlog niingon nga iyang posibleng filean og kaso ang mao magtutulo gugnon pa ni ngadto sa DepEd filean ng administrative nga kaso aron maputbol loya po nyo ra moton bitaw ka moton bitaw ni Claire Castro matod pa nga kagapon pirtig yung pagay pasaylo pinaagi sa social media post nga deep in my heart I'm so sorry Secretary Claire Castro. Deep in my heart. Malaki na, kita magmatngon lang kita na pag sigig post-post sa social media. Kay, Promida, ini kasipyat ni mo, wala na may rewind? Nalo. O niyang ikiha, hasta di malas. May pait, samtang, ditos, Baliwag, Bulacan. Biliban ako ni Ruben Padilla. Kurot akong bilib niya. Basta mo tabi. Naloko na. Namura sa istatwa. Mau ba? Matod pa kagapon atul sa pagpaginabi ni I'm sorry. Sang adlaw ni. Dito sa Baliwag, Bulacan, dili gapon sang adlaw. Nagiginabi ni diskurso ang banggiitang senador nito. Tumangan sa mga taga Bulacan nga matod pa niya, iyag yung sa likway na ang plano sa 2028 nga pagdagan og taas nga posisyon. Kumanigawas ang mga huhungihong nga siya kuno himuong vice presidente, vice presidential running vice presidential candidate ni vice presidente Sara kun mudagan pagka presidente. Matod pa niya, wala ko'y plano ay. Wala ko'y plano nga kuan pagtaas nga posisyon. Pero posible di ay nga magparilik pa siya kay ingam siya di na ko magparilik. Di na ko siya ganahan kay ang politika kuno dili maoy paglaom sa nasod kundi ang nasod kuno ang mga leaders na putos na gyud in town sa isyu sa pagkakawatan. Pawa! Uyawa! Pawa! Atod bang Ruben Padilla nga di na ko mo kagutaas pa po. Ari na lang ko ubos. Kaya Ruben Padilla. Mau ba? Samtang ang presiding judge sa Senate impeachment trial, Senador Jesus Escudero, nakakuha ni, base sa survey, nakakuha ni siya, og siya mo, sa tanang impeachment trial, presiding judge, si Jesus Escudero mo ay nakakuha og 11 taas nga rating, kay matod pa patas ang iyang paghandle o niya, maayo kay pag-manage ang impeachment trial, nga nagpadayon pagkaron batok ni Vice President Sara Duterte. Matod pa nga ang abogadong senador nga taga Sorsogon mao'y 11 taas og pagtanaw sa katawhan matod pa tungod sa paghandle niya as impeachment trial judge o presiding officer sa nagpadayong husay nga wa pa mahuman posibleng maabot pa ng sunod to Unya September 1, Martes, posible na kay Lunes may trabaho, holiday man. Unya Martes, posible na nga ang husay sa impeachment trial ni Sara sugdan na alas 2:30 sa hapon hangtod sa gabi. Amo na nakanindo. Matod pa lang 1 to sawa. Hangtod tungang gabi. Ingon nga buntag ra ang sesyon sa Senado aron ang katawhan kuno makamonitor gyud sa impeachment trial nagpadayong way lami. Batok ni Vice President Sara Duterte. Loko na. Ay magbantay ta karong hapon, posible or karong adlaw or ugma unya kadlawon kuno. Ningon ang pag-asa tos kauluhan nga ang bagyong ubit aka Laudil. Saudil din ang international name. Loko na.
Dili udit ha. Ubit ni ubit. Posibleng mosuod din sa teritoryo sa Pilipinas pero di mugawa sa dayon. Matod pas pag-asa tos kaluhan nga kaning maong bagyong ubit. Igo ra ning muong-ong dito norte sa Luzon unya mugawas dayon kay mauwaw sa mutan-aw nilang Glenn Soko og ni Ramel Madira. Tayo, pero ipon pagkainita, giingon posibleng birahon ang hanging habagat ini nga magkapakuan apelan kita dinis Visayas. Amo na kanindo tra og magpauwan na kanila po palabi kay pertig yung pagkagrabiha sa kanamang init nga murag mo na nakaingon nga mo itom hinuon atong panit hinuon ha.